Okay, mga katil, samtang kong palalab mga katil ng laba mga katil. So ato siyang sayawan po mga katil. Sayaw-sayaw ko siyang atubangan. Bilang na ko siya ipakita kayo kay masuko siya. Ano? Ah, wala day, di day. Oh, kana ra. Din. Voice with our hands, with our lives, Father God. Yes! Hallelujah! Mayo! Yes, Lord! Just put Hallelujah! our hands together. Yes! Ang daigo ng tungboy na Diyos. Yes! Hallelujah! Ang atong Diyos maayo, iyak kitang giatiman. Yes! Wala kita niyang sagdi sa panahon sa atong kanisdanan. Hey, hey! Mausap man ang atong higalang, mausap man ang atong hinigugma, mausap man ang atong ginikanan. Yes! Mausaban! Mausaban ng buong kalibutan. Wala'y pagkausap. Ang Diyos wala'y kausaban. Sa singing, Woo! singing, singing of hallelujah, hallelujah. Sayang, sayang, we sing. Lukso, lukso, lukso sa kalipay. Kay atong Diyos, wala'y pagkausap. Amen! Diyos maayo. Tinuod yun mga katil. Ang Diyos maayo yun. Tinuod yun. Gatiman kita niya. Huwag kita niya pasagdi. Sa panahon sa atong kalistanan. Yes! Hallelujah! Mausap man ang atong higala. Oo! Mausap Mausaban ang atong higala daw mga katil. Sa pag atong hinigugma. Pag ang Diyos wala'y kausaban mga katil. Yes! Hallelujah Lord! Woo! Sing it of hallelujah. Sayaw! Sayaw, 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 we siyaw. Woohoo! Lukso, lukso, lukso sa kalipay. Woohoo! Kaya kung Diyos, wala'y pagkausap. Yes, Jesus. Yes, Thank you, Jesus! Lord. Hallelujah! Thank you Lord! Ang atong Diyos maayo, iyak kitang giatiman. Wala kita niyang usapti sa panahon sa atong Wala ko palalaba. Oo, nana siya diya. Galaba. Hey! Mga hanuman ang kalangitan, mga patag man ang Kapoy man pero para man sa Ginoo. mausap ang tibok kalimutan. Ang atong Diyos, wala'y pagkausap. Rejoice! Yes! Hallelujah! Sing it, Woo! sing it, sing it of hallelujah. Sayaw mga katil! Sayaw, Tatubuhin ka Diyos! sayaw, sayaw, we siyaw. Woo! Sayawan na tatubuhin ka Diyos! Lukso, lukso sa kalipay. Kay atong Diyos, wala'y pagkausap. Pagkausap mga katil! Hey, hey. Ang atong Diyos maayo, iyak kitang giatiman. Oh, tawa na ah! Oh. Wala kita niya masabi sa panahon sa atong kagunanan. Mausapan ang Samtang naglabas siya mga katil. tagman ang kabukiran, mausap mang tipo o kalibutan. Ang atong Diyos, wala'y pagkausap. Sa sige, Sing it! Woo!
Hallelujah! Sayo mga katil! Sayaw, sayawin siya. Lokso! Lukso, sa mga nidaog ka. Nidaog ka. Yes! Daog, kadaogan ang atong buhay na Diyos. Diyos, kanagahatag natong kadaugan. Usa, sing it. Woo! Sing it. Sing it ang hallelujah. Hallelujah! Sayaw, sayaw, sayawin siya. Lokso mga katil! Lukso, lukso sa kalipay. Woo! Lokso sa kalipay mga katil ha! Wala'y pagkausa. Oo, kaya ang Diyos walay kausapan. Kaya kung Diyos, wala'y pagkausa. Kaya kung Diyos, wala'y pagkausa. Thank you, Jesus. Woo! Salamat kayo mga katil. Oh, ako nang gibuhat mga katil. Tungod sa ako ang kalipay. Mga katil, tungod sa iyong mga pasuporta sa kuha. Pinaot nga atong mapasidunggan ug atong malipay ang atong buhay na Dios. Kana lang mga katil. Medyo punga-punga man, pero salamat sa Ginoo. Tungod kay taliwala sa atong sitwasyon karon, wala ta niya gipasagdaan. Mao ka na ang tinuod mga katiil. Salamat. I love you all. Ug palihog kog share. Aron daghan pang makakita nga sirulan katiil kabalo din mo sayo. Pero sayo na para sa Ginoo. Kana lang. God bless. I love you all.